Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania nasab ang bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Bulanong youth sa teatro dito sa Bohol, magpasundayag dito sa nasod sa Korea. Ipadayag sa mga batan-ong bulanon nga naa sa teatro ang hinagulhon sa masikitong kalibutan ug ang paglaom nga hiusahan sa katawhan ang pagpahiuli sa kalikupan atol sa Gyeongsan Mountain International Dance Festival karong simana. Pinaagi sa usa ka dance drama, isa-isay sa mga batan-ong artista ang kasinatian sa katawhan sa dula nga giuluhan og usa ka isla. Itong palabas na ito ay makikita sa Korea next week. Okay? Sa October 15 and 16 sa bundok sa isang Buddhist park, International Dance Theater Festival. Okay? Doon is a shorter version of this kasi dito mas maraming laman kasi makiintindihan nyo kung mayroong pagking dialogue. Okay? So, ito po ay hindi drama. Hindi rin ito dance. Ito ay dance theater. Mayroong sangkap na sayaw, may sangkap na drama, may sangkap na poetry. Usa ka saysay ug komentaryo kabahin sa kalikupan nga nagtuaw ang pagpasundayag sa kasing sining dance theater group migamit sa universal language sa sayaw aron ang mensahe sa galamhan mas dali nga mosantop. Sugilanon sa usa ka isla nga sa unos nga naghaguros ug nagbanlas nga mahiganting bawod, gikuso-kuso ug gipaanod-anod, gilakbit didto ang hulagway sa kalikupan nga nagkagiwatay ug ang dangatan sa kalibutan kun ang kalikupan apasagdan. Apan bisan pa niya ning tanan, sa usa ka isla ang katawhan gihapon sa maranman ug nabunog sa katalagman naning kamot nga makabangon ug sa sunod-sunod nga hampak sa mga bawod magpanutaw-luptaw sama sa mga gapnod. All I can say sa dula nga usa ka isla is that it is very inspirational and it gives a message nga there is always hope. Napakita pud sa dula nga grabe jud ang kadasig sa mga bulanon o grabe jud ang mga pagtinabangay sa mga bulanon adtong mga panahona nga nag-agian kita sa bagyong Odette. And with the fact nga ang Bohol Culture and Arts Youth ang magdala sa advokasya adto sa Korea, dako kaayo ni nga kadaugan sa ato ang lalawigan o dako kaayo nga pride sa ato ang mga katawhan diri sa Bohol. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Usa ka semana nga joint multilateral maritime exercise ipahigayon kauban ang Philippine Navy. Karong adlaw, Oktubre 11, giablihan ang Sama-Sama Lumbas 2022 inubanan sa Philippine Navy, United States Navy ug Royal Australian Navy. Ang MTA Sama-Sama Lumbas, usa ka joint multilateral maritime exercise nga pagasalmutan sa Philippine Navy, United States Navy ug Royal Australian Navy. Samtang, ang Royal Brunei Navy, Royal Canadian Navy ug Royal Malaysian Navy moapil usab isip mga observers. Ang tumong niini karong tuiga mao ang pag-promote sa interoperability, situational awareness o pagpalambo sa mutual cooperation o understanding sa mga participating navies. Kini usab mag-focus sa maritime security operations, maritime surveillance, maritime interdiction operation ug air operation trainings. Ang opening ceremony gitambungan ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro nga mo'y guest of honor and speaker. Ang pagpahigayon sa mga nagkadaiyang aktibidad kabahin sa maong kalihukan mulungtad gikan Oktubre 11 hangtod 18. Alang sa Mayong Balita sa Cebu, ako si Hershey Zaspa. PNP Kasimbayan Program gilusad dito sa Siquijor. Sa pagtinabangay, maangkon ang kalinaw, kahapsay ug kalambuan niining pinanggang isla. Kalabot ni ini, maabti kong gilusad sa Siquijor Police Provincial Office nga gipanguluhan ni Police Colonel Robert Bilingbawan, inubanan ni DILG Provincial Director Dennis S. Quiñones ang programang Kasimbayanan kon kapolisan, simbahan at pamayanan. Tumong sa maong programa sa PNP nga masayod ang katawhan,
nga ang pagkabot sa kalinaw ug kahapsay katungdanan dili lamang sa kapulisan kun dili sa tanang katawhan inubanan sa suporta sa relihiyosong sektor. I welcome personally the revitalization of the PNP's Kasimbayanan program, and on that note, I am very optimistic and hopeful that this revitalized Kasimbayanan program will be a success as well. Ang kalihukan gitambungan ni Monsignor Ramon Duran, Vicar Foreign ug Kura Paroko sa St. Francis of Assisi Parish sa Siquijor, Pastor Jeffrey Tabo-Tabo sa Bible Baptist Church, o guban pang mga mahinungdanong individual nga katimbaya alang sa kalampusan sa maong kalihukan. Kasimbayanan touches minds, touches hearts, and touches lives. That's why life is beautiful. Thank you and God bless. I would have us be reminded that in all this, it's all because we have God in heaven to please. It's not we are pleasing anybody, somebody, or anyone in the community, but we are pleasing God. That's why we're reaching everybody according to what the Bible says. Nagpahigayon usab ang Siquijor Provincial Police Office og mural painting contest, diin natanyag ang makahibulong nga mga talento sa mga Siquijodnon. Alang sa mayong balita sa Siquijor, kini si Ninya Rose Oxo. Ania usab ang maayong balita dito sa Negros Oriental. Gisuportahan sa kagamhanan sa Dumaguete City ang pagpaligon sa estado sa matag pamilyang Filipino. Busa ang dakbayan inubanan sa Family Life Committee ni pahigayon og mga kalihukan aron mapalambo ang pamilya. Apil ni ini ang usa ka family fun run and healthy dancing, medical mission, family dialogue, poster making contest, skills training ug kapihan sa PIA kaniadtong September 25 hangtod October 2. Kini nunot sa pagsaulog sa ika-30 ka National Family Week karong tuiga. Giila sa kagamhanan ang papel sa pamilya sa pagpaligon sa nasod. Matod pa sa mga mamumulong sa niaging kapihan, ang himsog na pamilya maoy mopadayag sa usa ka makusganong nasod. Parents, we are building a strong family by example. Kinahanglan kang mahimong example, modelo sa imong mga anak o sa katilingban. Gito kisab sa kapihan ang pipila ka issue nga giatubang sa matag pamilya karon. And I believe the problem karon tanan ni siya, time management, financial management, communication management, even ang commitment nato as a father or mother, medyo dili na ma-manage. Aron maligon ang pamilya, dapat ang matag miyembro mugahin og insaktong oras og komunikasyon alang sa usa't usa. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Unya mga higala, 71 days na lang, Pasko na! Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.